Mau iring. Tali ba tali? Una tiring dua no. Nagdua no. Kapo no. Nagam sa kita. Balik nga ron. Marong na sa bago. Tago. Oh, kato na. Dili na. Dua na siya. Le. Dua giring. Dua aja. Dili. Ano? Nangita siya sa kita. Ngitan sa break lig nga wala ni. Kita ano? Ni man. Ay bahuway siya gikapoy. Ikapoy na. Gikapoy siya. Ay balog na. Ginahanap mo siya. Ay bagay siya. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming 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 ming. Ming ming ming. Ming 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 ming. Ini bagian lu. Alah, dua. Naik talit. May pang-iring na, may talit. Ang tawa kita. Ini pada yun. Ming, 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 ming. Derampir na iring. Agaw. May piri iring. Takoy taming. Teka ritian. Oh ni iring. Kumpo pa iti ba?